Pagpangawat og mga scrap iron sa usa ka dump truck nga naghunong samtang stop signal sa may ML Quezon Highway, Barangay Paho, Lapu-Lapu City, kaganihang udto nakuhaan og video sa usa ka netizen. Bisan kun udtong tutok og bumper to bumper ang mga sakyanan, way ko kahadlo kining duha ka mga lalaki nga nangawat og mga scrap iron. Usa kanila ang mikatkat samtang ang usa ang nagsilbing lookout. Kay wa makabantay ang driver og pahinante sa truck, duha ka higayon-gayod nga may balik og katkat sa truck ang naasoy mga suspitsado. Ang usa kanila daw may bit-bit pa nga kutsilyo. Matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga gitahasan na niya ang station commander sa Police Station 3 sa pagsubay sa identity sa naasoyng duha ka mga lalaki ug aron maaresto kini. Ning nang hinangat na ang kapaskuhan matud sa Lapu-Lapu City Police, di hinuon ingon ana kadaghan ang mga insidente sa pagpangawat nga nahitabo sa dakbayan. Apan gipangandaman nila ang posibleng pagsiaw niini samtang magkaduol ang Pasko. Pasado alas 3 kaganihang hapon, nadakpa na ang naasoyng duha ka mga lalaki human sa follow-up operation nga gihimo sa mga sakop sa Police Station 3. Base sa bag-ong lagda sa PNP, wala niining ganli ang mga suspitsado. Considering na di road right ito nga buhat, nagag CCTV, nagag mga dashcam ang mga sakinan, tubig yung mga malituhan, tumatawa naman akong i-direct ng station commander na kinalan na identified possible ma-arrest yung mga tawanan.